So humanatag baksin ato sa pakanon ang ato ang mga manokis. Hala. Hungry na. So si Ma'am Ador ang ni Birada. Update sa mga piso na to. Oh. Daggo na guys. Tara, wala na sila 3 weeks. Tanawan ninyo sa atong buhaton na ani ron, no? Vitamins man ni sila gani ng buntag dai, vitamins atubi among gihatag gani buntag. Nangaon sila og gipanggutom na sila guys pag human og bakuna na mo, no? Vaccine. So welcome back sa atong YouTube channel og Facebook na to, no? So karon atong buhaton moadto ta sa manukan, pero before ta moadto sa manukan, hapit ta og tipasi. Adto ta sa farm or yard ni Sir Jefferson dito sa may Minglanilla. So naabot na din natin sa lugar ni Sir Jefferson. Shout out Sir Jefferson, magkuha mi sa tipasi. Mauni akong kuhaan dire og tipasi. Gikan ni among mga tipasi sa Bohol. Shout out ni Sir Dapodel, no. Daghang salamat ani Sir, wa pa ko kabayad mo, bayad ko nimo. Kuwi na ko si Gerard dire, tao ni Boss Jefferson. Dara oh. Sold out na ni ha. Pero sa makuha pwede ra gihapon mo ni Dapodel. 50 ang sako ani. Kuha sa kodong ha. Sa masud lang. Tara ka nang mga kuan. Oh, ra. Arsa na ta nya. Uwan man, di na nato pakita tanan. Yay. So guys, so adto nami, humanamig. Kuhabwa pila to ka sako? 8. Nakakuha mig 8, nakarga gyud dire. Salamat ni Boss Gerard. Sticker. Oh, na sticker. Puno oy. Pila to ka buklab? 8. So nakakuha tag 8 tanawang sistema das loyon. So guys, naana ta sa atong yard dire, no? So bati kay ang panahon, guys. So dara atong gipalit nga kuan. Mga tipasi gikuha nato didto sa kuan. Sa ilahang Sir Jefferson og ang katong galvanize nato nga kanang battery cage para sa ato ang mga i-quarantine nga mga manok kay naon tay nga igo dire na didto ay tungod sa panahon guys maigo gid atong mga ka-chicken nato dire, no, nga mga manok. Comment down below kuno be og nangasakit ba pong uban ninyong manok. Ako dire currently na ako'y 3 na sakit. So maadto tas kuan atong tan-awon ang mga update update sa ato ang mga chickenes, no, dire sa sod. So, patanawon ta mo sa week 3 update sa itong mga piso. Tara ay. Daggo na guys. Tara, wala na sila. 3 weeks. Tanawan ninyo sa itong buhaton na ani ron, no? Magkuata ron dire mag booster, no? Mga vitamins nila. Then, kuhaan po ni nato og kuhaan sila. Kuhaan na to ang ilawom nila. Kaninti pasik atong kuhaan. Kuhaan na nato kay, sani, daggo na sila. Nanay mga balihibo. Isug na kay mga ambak. Yung pangpang, manong suga guys. Ako na ibalhin. Check din ako ng ano ni. So atong buhaton, atong tangtangon ang ilahang ilawom, no, kani. Para direkta na dito sa ubos. Yan na pa man ni sayal god. Di pa ni siya madirikan og hangin sa ilawom pod. Kani ni sayal. No, ang ato ang kuan. So ato na ning kuhaan kay para limpyo sila ba, no? Oh, bugoy kayo. Daghan kayang N109. Mana nero na update week 3 nya ato na silang bustiran og clone, no, nya i-remove na to ang kuan tipasi. Mana ni sila update na kay buyag, no. So ako sa ning pangtrabaho on dire pakit-on ta mo sa after nga ani, no, kay daghan pa kong buhaton dire after dire, no. Napa ko i-install katong galvanize nga tangkal atong nakuha. Tara, ambak na, healthy kayo. Kumana ni guys, no, 3 weeks pwede na ninyo kuhaan og kanang plastic ang ubos, no, nya make sure lang na lang gihapon ning sayal-sayal, no, para dili siya hinahinayan nato siya og pa-adapt sa temperature diri sa bukid. Nya kabantay mo murag 3/4 dito nga side kanang naay puti nga led is wa pa nako kuha. Nya sigurong hapon basi kuhaon na nako, ako sila sang obserbara, no. So dire full blast na nga able din ang katong Julin guys kani namdo mo. Wa na nako gibutang kay di na kay ni sila mahugaw po niya. Dagko naman po sila na. Perting gahuot dito oh. Na baguhan na sila. Ang gahuot na sila sa tumoy kay baguhan sila dire nga wala na to ilahang pasi ba.
Dra ay atong padaganon dito be. Naawon ta mo. Tumog dito kayo kadlok. Oy, pang kung suga. Oy, kakuyaw. Bi kay mas stampede mo diha. Pero magbantayan ninyo, mas stampede yan ng gagmay. So ana lang, makuara ni sila pod. Kanang mo explore man ni sila mga piso, no? Ma-explore ni sila diha din. Kita nila nga okay na, daog na dayon. Napaong man ang kaning suga ako sa tanawo ni. Puti na diha atong gigamit diri usa, lead. No? Lead na. Na diri 50 watts kay bugnaw magod ron. Binlan ako kay open area man diha, at least naa sila gihapoy init, no? Nya kanay ang babaw igagabi tabonan ra na mo. Gabiin na lang pod yung aron abli na, no? Siga mong suga kay para dili sila mukon, no? Oh, nya makakaon po sila unlimited ilang feeds. Nya kanilang feeds dili na po ni siya mahugaw. So 3 weeks mo usan ninyo sa inyong buhato, no? Dagko na gid sila. Dali ra kay hapit na mo 1 month. After next week ako na ni balihin sa grower nga katong among giayo ni Ador dito sa ubos. So ato lang sa ni silang hoy. Giduka ang uban. Ako sana silang pa-relaxor kay na stress na sila ron kay kuha ang beddings. Explore na sa sila diha. So guys, alas 3 na pa dong. Karon may mag booster sa ato ang mga piso. So clone mo na ato ang gamiton. Focus. So focus para sa ato ang booster. Ako sana i-ready dayon tira na dayon midire amo nang gi-ready ang piso gitunga na mo ang brother para dito sa naming Ador. Assistant ako si Ador. Hi love. Hello. Anak ra. Then i-mix. Tuwad lang mo mix na ni siya. Oy. Yoga kung di mo kuan. Then before may mga vaccine amon ipainom og vitamins akong mga piso akong gihatag kay pure electrolytes. May anak na dayon ni siya sa katong wa kay bao. Oh, let's start. Start my love. Dili mo dai coffee. Sa among gianda ang piso try tanaw to. Play ko collab kunit isa. Tanaw na to atong mga viewer. Mana sila. Week 3 so mag-booster ta sa ato ang mga no case na nagtapok sila din diri ang empty napay tipasi gamay para di sila mabaguhan. Ay ninyo kalita binili sa ninyo ginana. Ya naka 25 watts ni diri 50 diri kay bugna wa bukid oy. Start namin ko andre are labi. So sa kuan gyapon ko ilong ihap talab. Gopog lubot ang So nakasugod na tag-usa. 1 2 oh, kada ihap. So tiwaso na ni namo guys. I-check pud nato diri ang condition sa mga piso. So makita po nato ang lubot kani matambok buyog ni nakuha unang Ador. Nasa ko ng puti. Malimpyuhan po ninyo ang koko. So amo sa ning tiwason tanan pakiton ta may gahuman ha. So human na dayon mi guys. Ang among counting karon is 131 no. Natay mga mortalities gamay. Sa 131 lab no? Yes. O 131 sa week 3. Then ang ato ang kaning buhaton sa vaccine ato ni siyang ihumol dire sa kabuog Zonrox. Sudlan ako Zonrox. Mo puti ra ni siya guys, no? Mo puti ra ni, no? Kung iyabo dire sa kanang baso na ni mahong chlorine. Then ako pong butangan pa jog Zonrox. No, daghanan lang yung Zonrox. So, then ato raning pataod-taon hantod mo iyabo ni nato hantod mo puti na siya ni puti gadi din no. Kita was kamera. So yung nana raming proper disposal sa amo ang mga bakuna dire vaccine no. Oh, nangaon na sila dito guys, tanawon ta mo ron. Okay, go. Julin ni Ador. Painom ta maghatong tagaan sila. Kuan mo na sila guys, no? Pag after vaccine. Then mahatag tag pure
electrolytes nila. No, para ikarong gabi vitamins man ni sila gani ng buntag dai vitamins atubi among gihatag gani buntag. Nangaon sila gipanggutom na sila guys pag human og bakuna na mo no vaccine. So yun na tuon ra mo na update nila week 3. So mo na sila. Then magpakaon na lang mis manok dire after mo balik na pod mi sa Cebu City. So daghang salamat kung nakaabot mo ani nga part. Ay mo kalimot og follow sa atong Facebook ug YouTube no. Magpainom ta og pure electrolytes. So human natag vaccine ato sa ning pakanon ang ato ang mga manokis. Hala. Hungry na. So si Ma'am Ador ang ni birada. Asa bibili na ni pila daghan? Bili gamay. Daghan. Ngaon gipanggutom tong mga kanang egg machine layer. Ta si Ma'am Ador, hi love. Uy. So, ingon ani ang katong mga piso didto no. Amo ang gi-grow. Hala, buing nabasa tubig. Ay, nilupad ang mga manok. Gutom naman gina sila. Gutom nga na may pagkaon uban Purot naman. Hurot na di ay. Para sa tulo. Daghan pa kayo na ipon-ipon na. Yan pa di ari labo, kananan lab. Ihurot lang na ay, magkuha ako dito. Mal ra kay ni. Wow. Tanawa ko no, nabusig na pa itlog diha. Wala na no, nay usa. Mada na to ba. Ngaon sila guys. Rhode Island na maldito. Asa? Katapok. Tara. Sharing is caring. Dire. Kusog kay mga na tong manok. Ay mo kaguol nga kusog mga nindot ang manok og kusog mga no. Na usa dito ay. Wa ni kaon. Maurag mao man itong gikulkog ang ngipon pero murag naulian na siya. Tirahan na mo probiotics. Kaon di ay, ana gyud kaon gyud. So mo ni amo ang chores dire sa sa farm no sa among yard. Sunday ron, happy Sunday tanan everyone. Malik na pod mi sa Dakbayan sa Cebu after ani dire. So kaon na mo dire alas 3 sa hapon. 3:45 na. Yay, pistol. Nagpa-upa. Jeron. Dagko ang 109. Atong gigroron ingon ani ay. Dagko kaya buyag. Ang sokol Putig donggan lagi kabe are na among paduol mi sila guys god ana ba marag simulation ba nga kuan sila upahan. Ganahan kay ni sila kamo gani ganahan gay mo di ba? Pure water sila karon ibsag lain ang panahon naara man ni sila bakong kada i-confine na mo sila ron kay wa sana mo gipagawas kay bati jud kay panahon. Likay ta sa sif-on. Napapugoy ipatrabahong koral sa gawas wa pa trabaho ni Boss Binal. So mo ni ron ang ato ang video update sa week 3 sa atong mga manok din ang pakaon mi sa amo ang dominant dre ngun ani sila ini kadako ngun ana pud sila kakusog mo itlog no kani sila proven na ni namo no second batch naman ni namo kay first batch namo sa katong sig tanaw sa ato ang video is sa katong mga Rhode Island Red no which is na sold out na pod namo tanan no uligya mo itlog si Rhode Island Red pero dugay-dugay lang di pareha ani kusog gyud mo 100% ni sila god gi testingan ni namo katong nagpalit mi og tong stress asa narong stress ka among gi lahi dito sa grower sus 100% sila daily sa
sa to nga edad 23 to 32 mangguro to yang weeks no week old. Mana na. So sabot mo mga Bisaya, kasabot mo Bisaya. Subscribe mo din sa atong YouTube channel ug i-follow ang ato ang Facebook page nga H3G Happy Backyard Farm no. Happy farming everyone. So update na po ta sa next video this next week no, which is magbakuna gihapon ta og possible fowlpox o gumburo nga CH17 siguro to kung nakasayop. So tanawa lang ninyo sunod tong episode next week. Thank you so much og shout out sa Talot Galvanize no dito mi ganina ni Ma'am John Ray Sir John Ray og ni Ma'am May. Shout out ninyo ma'am no sa Galvanize Talot. Na dito ang cage ako nang gitaod patanawon ta mo unya ha. Mangapi sa aming ador. Bye. So guys, mao na ni ato ang napalit dito sa Talot no katong Galvanize nga kanang battery cage. Mao ni ang ako ang ipanglahi nga mga manok pero padong na ni sila maayo pod no. Pero quarantine area ni nato dire. So inig kagabi amo ning tabunan og sako kaning nana para di sila ma-direct sa hangin kay pertig yung hangin na dire. So 5 ni kabok ang usa to pa didto ay ako tong ibalhin dire. So okay kayo amo nang gi-install dire batangan mo gamayng haligi kay ang ako ang gisangitan dito sa lansang kay kuan man go dili siya dili patag ba. I mean dili siya straight. Kuan siya pa ilawom. So ako na lang gibutangan dire improvise na lang ko. So man na ni. Nya kani pohon pwede ba na mo makita dire ang kanang mga manok nga check ninyo kung maitlog bagdi kay kani usara ka manok usa ka cage pang breeding man kuno ni siya nga gidak-on mo na siya ang ato ang bag-o nga tangkal dire no battery cage kuan ra ni nato kanang ato ang quarantinanan ibalik mo na tong manok dito sa range kung kanang mo itlog na sila balik dire no. Nya gibutangan na tog tipasi ang ilawom na asin diha una. Asin daghang asin din rice hull dayon kay naam tay rice hull no. Then okay-okayon lang na kung mo daghan ang kuan or mo top up mo og rice hull para di siya langawon no. Pero di kay po ni sila langawon guys kay nag-probiotics ni sila tirahan ni na og good bacteria perme no. Og OHN ang ato ang itambal ani nila. Kahuman na ni kaon ito ni tagag OHN. Tubig no. Tanganin og tubig diri ron. So mo ni ang ato ang napalit nga galvanize nga battery cage dito sa Talot. Butang lang nako sa description ang ilahang details dito tanan guys no si ma'am og si sir.